Hi guys, bagong adlaw na itong tanan. So, adlaw guys. Dahil isa na tog pa ako. Ganihar ko na mata. Kay namuong ko datos. Kus gawas kay arangit-ngita na ka. Di na maklaro. Ba, dari sa ubus. Ang pangpuungan. Wala naman ko nag-video kay na taligsik. Papanahaman kay ni Uwan. Da. Uy! Uy! Ijara di bawang. Uy! Good morning na, uy! Mag-alas 8 na. Uy! Awa, be. Hinlo na gawas, be. Guna-guna na ramay ko. Ang kuha ko itong mga kugon. Ang ipangpungag kamunggay. Iba, nag-abanwa pa. Kaya nagsanga. Ingis na, naugma. Naram ko na siya magpakulot kay kuwan. Kanang muarhe sila ti Monica sa ko ng pagupitan si tatay. Sana bita mamahaw na tabi. Mamahaw sa dayta ninyo guys. Mamahaw sa kay maghakot ko sa gutig human. Nara guys, nalamdag na tidpod. Binda-bitaha na. Ang ipang puungan. Katunay mga puungi dako pero sa di naraman na. Kay habog naman na. Pa magunahi. Agbiyabas kay daghay bunga. Ay, kaya ako. Niinit na pod. Diyan mo uwan. Muinit. Muinit. Muni makadag sakit. Kuya Gimo, Kuya Mario guys. Borato family. Merry Christmas. Happy New Year. Why ayo kay Minga. Why wawart. Why pineskuhan tang madawat. Milagro og na. Mintaha na. Lamdag na. Di nakadusabod tanawon. Kaya di makitag ba? Di makitag ni taos karsada. Unang ka. Ay, ako. Init na. Wala na mamuwag ag banda. Ang mingawa. No guys, namarnis ko ras gawas kaya ang kalapok. Bubintahan din po. Ang ipang-aris ang buwak na. Ang butang ang buwak sa kilid. Kawan na pod. Malakaw ba mis nanay? Kaya magpakulot si nanay. Bubintahan na. Sud na pod gawas ang giuna. Mahaw sa mi. Hey guys, gikan kog merkado naghatid kong nanay katos nanay nagpakulot. Ang gipakulutan. Ni palit kog sadan kuan lato. Marijang karning baboy, sabon, pitsay. Lapi panakot. Hikay ko ron. Isa jo kay way kurente. At dan natos na nagpagkaon kay. Hindi pa ito mauli. Magkuhan sa kuhaling una kay magdungag. Dara guys, sa naginluan. Lami aga nga guys. Oh. Ito siguro pagkaon nga ni. Magdungag pa ko una. Tawag aso-aso pa. Huwag gamang bahay. Gawas pa yung nahinluan. Kumanan dyan yung ganahan. Huwag ko rin pala itong kinhasan kay hindi naman presko. Maghinlo pa ko sa panakot para sa sabaw. Pa-snack sa kong tatay.
Okay, magsabaw na ko. Wala panda, doon katang-atang. Tayo! Nagkerat. Kape. Tapos ilan niya? Suga na. Oh. Dara guys, anong giluto ag sinabaw. Kung agbukaw din eh. Pag na kay malata pong pitsay. Karning baboy. Mga magpitsay rin nagdaghan. Bitaw nasa ilawom guys. Malakog luto guys. Daday may mani among gapalit gabi kaya may mong silingan ng maligya. Kari kapura may jibili. Ugma na kong nidya kwa. Hilaw nga mani. Presko pa dyan bago pang panglin. Nagkaan ko huwat rakus oras ug maabot sila sa tiali kay ang kuwas nanay. Bawag na human pa ba? Nahuman na batos nanay. Pagkalaan sa nasta taydaan. Parang di siya putin. Ito mag-oras, kan-kaan sa kurari mani. Lami ng mani nga. Presko kay tamis. Sipon ko sa aso. Huwag ka naggatas mong adlaw, Alexi. Ha? Huwag ka mag-inam gatas mong adlaw. Pag-inam diha. Di to gatas oy, energy to aho to. Maudyok ka panda kay gibis banwasan naman na diha na pagkasiglubog diha. Sabot ng kawan na po. Ugma na siya balik. Uy, klase ugma. Naaman di ay. Diyan ba? Why klase ugma? Immaculate Conception. Oh, alright. Tiksian. Gag-ubo iluwa. Ako siya nagpagwapa ro. Oh, ako siya nagpagwapa. Ako siya digamo ron kay. Pagwapa sa nanay. Tanawan ni mga manas nanay. Lain lapit ka sa buhok. Tiguwag sa mot. Kuwang na. Matiguwang galing sa mot, no? Madaot niya. Hindi dong agon kayo. Ha, ma'am? Pagani kami. Balikon balikon. Kani balikon. Yugasan. Kani balikon. Oh. Yugasan man. Hindi pa yugasan. Habing napuka. Dahil. Sige, uwan dahil. Ini bilang dia ay. Tasana ka? Pak teman. Tinggal dari sini. Pak.
Ano man na imong ngipon biwa na kahinguonon? Alang dani ba dapit? Wala may taon. Ibabaw ba? Ngisi. Kana imong gito sa dila. Asa man na? Bag-o na na? Pa. Magtilakoy ka diha. Guwapang arong dagngipon. Salingasag. Baho lagi. Ang kunot baho. Mau. Bahong. Baho. Kaya mo kakat? Wa. Ipon ko. Masig ikaw. Ngapon. Tapon. Sila lulu. Hmm? Sila lulu. Lulo. Pablo. Kaya? Sila. Nagdatos na nag-cellphone wa. Wow. So! Dali ah, dali ah. Wa na. Ano na iti? Ha? Manto gay bako. Sapuhi. Sapuhi. Tiguang na ka. Kamang na ka diha. Kuha ito bunot. Aray.